and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Samtang sundon ta ang ilang panimahe ni Emily, naudtuhan kini pagbangon ug madasigon ang inahanog anak nga mitambong sa kananan ug nangaon. Wa madugay, may miabot nga sakyanan, ni busina kini ug gisusi kini ni Noring ug mo iya nakita si Rafi. Doon na itong palit ma, aron tagsa ta. Gamit ng good kaay na to ang cellphone. Kinsa ron? Uy. Oh, Dong Rafi! Ikaw man gud ay. Good morning, kita. Good morning, Rafi. Pero hapit ng tigpaniod to. Dali, dayon dire. Nagmata na si Emily. Kalit lang kung abot sa kung nauna tita ang paghapit din eh. Papauli naman unta ko pero ambot nga nung naabot ko din eh. Sa kauna dire, maniod to ta. Dali. Uy, ayun na lang. Sige na lang tita. Mupauli na lang ko. Muanira ko kung dili ko busy, okay? Gikan papungod ko sa among buhatan ni daddy. O may giatiman ni. Sa kalanggod una kadali. Sige na. Emily! Diya si Rafi! Sige na lang, Emily! tita. Ayaw na siya sa muka. Mubisita na ko ugma tita. Kanang presko na ang pamati ko sa lawas. Maigi patrabaho mo sa daddy sa buhatan. O natural, bitabang ko. Mao ba? Maayo kon mao ka na, Rafi. Sige tita ha. Dili na lang ko mo ang ugdayon ha. Wamgud ko makailis gikan sa buhatan. Mao na sige. Ikaw ang mahibaw, Rafi. Sige, bye tita. Pasabta lang si Emily. Nagpaminaw lang re. Mao pa say pagbangon niya. Di ay. Okay tita. Bye na ha. Bye, Emily. Kalit lang ko nung miabot sa iyang una-una, nga mo hapit siya din sa ato. Ay, di ay ba? Gikan pa siya sa ilang buhatan ni daddy niya. Mitabang ko no siya didto. Mo pauli na lang unta ko no siya, pero kalit lang siyang naghuna-una nga mo anhi dinhi mo hapit. O gikaw ang hinungdan, Emily. Sige na matiwas na kaon. Pulos na pala may ang pagkaon ng kidanan mo. Ikaw ba? Si Rafi na gani hisgutan ako. Dali kay kang mausab. Ayaw pag-ingon ana, uy. Kataas pa ka ayong panahon, day. Way siguro, og si Michael bagyod ang imong madayon. Labi nang di gid mi magkadayon si Rafi ma. Kay wag ko'y gusto niya. Sorry na lang gid kaayo. Hello, di ay. Sige, kao nagmaayo di aron maulian ka. Nag-Michael ang baba ni mo. Sige man lang unattended ang iyong phone. Kapila na gid ko nanawag. Emily! Sel. Hi. Hi! Nag-away mo si Michael? Wa man. Nga naman. Tuwa siya dito ay. Lonely kaayo. Gitagad na ako pero mura magwa makadungog. Nagtuo ko nga nag-war mo. Ni ana da siya? Hay man dapit. Sa bench. Naglingkod og murag blanco man tuoy. Nakaingon kog nag-away mo. Ato ka. Thanks, Sel, ha? O may mag-away, uy. Excited ganit mi nga nagsabot nga magdungan og lunch sa kantin. Karon nga na-eskayla na sab mi. Happy na kay mi. Arion ako siya, Sel, ha? Thank you. Sige, Em. Mike? Mike, kapila ko mag-call ni mo. Huwag ka mo tubag lagi. Michael? Love, may kibati ka? Michael? Oh. Uy. Emily? Oo, ako. Nga naman ka. Wa man. Ngano di? Ingon si Cecil, nakitaan ka niya din naglingkod.
Lonely kaayo. Nagtuo man gani siya nga nag-away ta. Oh. Diyan ka. May klase pa ko. Human sa klase na nawag ko nimo. Kaupat yun. Sige lang unattended. Sorry, ha? Nice kay imong cap. Bagay nimo. Ipalitin ko ni Kinsa? Lola. Kaingon ko kinsay nagpalit. Si Lolo Vita di ay. Angayan kay ka. Angayan gid ka. Kay gwapo man ka. Salamat, ha? Inyon sa man, okay na bang samad sa imong o? Naayo na? Bitanaw na ko eh. No. Yo. Ayaw ko hanang ko kao. May pahak na ko. Oy, nga naman ko di ay. Nahibaw man ko sa hinungdan o ngano. Tungod na sa nahitabo nato. Sorry, Mike. Kung doon na pa'y nakatabang nato. Kung may nakatabang pa dayo nato, dili unta ka magrabihan. Pero maay na lang kay luwas ta. Buhi tang duha. Only, ikaw mo ay nagrabihan. Pero ayaw ka pala ka, Mike. Bisan og may pahak ang imong o, di na makausap sa kong love ni mo. Promise. Ikaw lang, Michael. Ikaw ug ako lang. Mike? Mike, sorry. Sorry, di na ko muhiskot sa nahitabo. Sorry. Oh, excuse ha. Hello, Ma. Hello? Kinsa din eh. Uy, Ninang, ikaw ang itawag. Ha? Naunsa si Mama? Oh, unsa? Miari ko sa inyo, day Emily. Naguli ko sa gihuwaman kong kaha. Pagsangpit na ko ni Marinuring, wa mo tubag. Og maunalay na batian ako nga may mihagsa sa inyong taas. Nabalaka man ko. Gisusi na ko, abierto man. Ay, pastilan si Bama man di ay nimo. Giatake day Emily. Gidana mo sa sentro kay paumay duol dire. Oh, Ginoo ko, Ninang. Uli na lang in taon day. Ako rin nag-atiman rong mama mo. Ay, ang man sabog akong biya. Oo, Ninang. Muli na yun ko. Sige, Ninang. Muli na ko. Diretso na lang sa sentro ha. Di ako og si mama mo. Ayaw paglangan. Sige, babay na. Biyan taon na kamay ka. Muli na yun ko kay si Mama ko nag-atake. Tuwaro sa sentro. O sininang na ako may nagdani ha. Mao ba? Pagdali ko pa uli, Mike. Sige ha. Biyan taon na ka. Sige, bye. Balik, ha? Magwat ko. No, di ko mabalik, Mike. Kinahanglan ko, Mama. Nagkinahanglan sila ko. Sige ha. Ma. Ano lang paghilak? Naunsa ka ba? Dili pa ko mamatay. Igo lang naminhod ang akong lawas kanina. Ug mo hinungdan nga, nalukog ko. Nawadaan kog umoy. Ug nakuyapan. Ay na lang kaniya sininang nimo. Ay, nag-uli man ko sa kaha, Mari. Ug maunalay na batian ako nga may mihagsa sa taas. Ikaw di ay. Salamat kaayo nimo, Maria. Gidako nimo dinhi sa sentro. Salamat, Ninang. Giluwas mo si Mama. Pag-amping na, Mari. Taas na bayang atong edad. Ay, Kanya pag yun. Digid mo biya pagkaugparat. Mantikaon po ka sudan. ang namadlong baya. Utro pod nga ganahan og buwad. Nasige, oy. Manguli na ta. Okay na ka, Ma? Oo. Pero walay kusog ang akong bukton. Ang tuo ra bagyod. Pero ni Anay Gresita si doktor nako. Paliton taning tambala. Ay, high blood man gud ka, Mari. Ayaw nagpalabi. Mao ni pagaingnon, Mare. Nga miabot na gyud ang mga sakit sa tiguwang. Nata na day, Emily. Wa to'y tao ang ato. Ninang, salamat kaayo ha. Palitaday ng Gresita sa doktor, ha. Kay pila ra ka buok ang gihatag sa doktor. Kay nahutdan sila. Pulos high blood ang sakit sa mga tao.
Gikan karon, ayo na pamuhat-buhat og mga bugat ha. Ako na lihok ma. Eskwela baya ka. Dili ka na makakonsentrate sa imong eskwelahan. Ay nga nung dili mine. Basta ka ako na yung manglapa, manglimpyo. Gaan ra baya ng trabaho ah. Karon nga nag-mild stroke na ka, kinahanglang mag-amping in taong ka ma. Ihatod ra ba to ni Mrs. Soriano ang giorder na ko mga ukay-ukay? Mga branded ra ba gyud to? Nagkinahanglan baya ta kwarta day. Aw daw ato nimo, pero ug maninda ka dinhi lang sa ato ayaw isuroy. O pati abangan sa pwesto. Na, baya no. Maayo gyud ang isuroy unta ba? Aron daghan ang mahibaw sa atong ginagmay nga negosyo. Usa ka bandol sa ukay-ukay akong giorder. Gipilian gid kuno niya. Basta kay ayaw isuroy, dinhi lang paninda sa ato. Kay kanang mamalit ana mo ana ron kisbay. Nala, sige, good. Ayaw ka gool ma. Mahuman ko sa kong koraso. Og ini ka human ako mo trabaho dayon ko. Og ikaw, puyo na lang ka dinhi sa bay. Cellphone nimo ay. Oh, si Michael. Hello, Mike. Hello? Michael? Michael, ano ka? Mihangos ka. Hello? Ngano ka, oy, Michael? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!